Laing balita di ay Mandawi City ug Dakbayan Sugbo gidugang sa mga lugar nga gideklarar og special non-working days tungod sa ASEAN sa tumo nga malikayan ang kauot sa trapiko. Reports John Lee Chavez Biking. Live report. Mas gipalapdan pa sa Malacañang ang sakop sa Special Non-Working Days alang sa ASEAN Summit o giapil niini ang Cebu City ingon man ang Dakbayan sa Mandawi sa mga lugar nga adunay tulo ka adlaw nga suspensyon sa trabaho gikan Mayo 6 hangtod Mayo 8 karong tuiga. Ang deklarasyon pinagi sa Proclamation number 1239 nag-usab sa una ng mando nga naglakip lamang sa Lapu-Lapu City o sa lungsod sa Cordova nga mao'y sentro sa mga kalihukan sa summit. Subay niini ang kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. May pagawas na usab og kamanduan sa pagsuspenso sa trabaho sa tanan nga mga non-essential offices apan padayon gihapon ang trabaho sa mga empleyado nga naa makonsiderar sa essential services sama sa emergency response, mga ambulansya, peace and order o guban pa. Si Acting Executive Secretary Ralph Recto pinaagi sa otoridad gikan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. may pirma na sa giusab nga proklamasyon aron iapil ang duha ka mga dakbayan tungod sa papel niini isip agianan sa pinakadakong daan sa transportasyon alang sa mga delegado sa ASEAN. Matod sa Malacañang nga ang pagpalapad sa sakop gitumong aron masiguro nga mas gaan ang trapiko ug masiguro ang kalawasan sa mga partisipante atol sa ika-48 nga ASEAN Summit ug related meetings nga pagabuhaton Mayo 7 ug 8 dinhi sa Sugbo. Mga katropa, aron mas mulig-on ang panglawas pagtumar og Santhong Plus Gold alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini ang inyong katropa John Lay by King XFM News. XFM report. Santhong Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.